Matahong kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagbalik. Ug ang atong teksto makita sa buhat 1 bersikulo 11 nga nag-ingon, kining maong Hesus nga naggikuha gikan kaninyo ngadto sa langit. Mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka sa langit. Kitang tanan gusto nga mahibalo nga ang mga butang mahimo nga okay. Gusto nato ang kasiguruhan nga ang katapusan mahimo nga maayo. Nakatan-aw ka na ba og usa ka salida sa makaduha? Nagbasa og usa ka libro sa ikaduha? Nga higayon o nagtan-aw og usa ka dula sa esport nga gipakita na kaniadto nga nahibaluan na nimo ang katapusang score? Unya nakasinati ka og usa ka pagbati nga wala nay kabalaka. Ilabi na kon ang dula, salida o libro natapos nga positibo. Sa diha nga nahibaluan na nato ang resulta sa unahan, walay kapuslanan ang pagkabalaka. Mao kini ang hinungdan kung ngano nga ang libro sa buhat nagsugod sa katapusan. Human si Jesus namatay aron sa pagluwas sa kaliwatan sa tawo ug nabanhaw gikan sa mga patay. Ipakita siya sa iyang kaugalingon nga buhi ngadto sa iyang mga tinunan, sulod sa kapatan kadlaw. Tan-awa ang buhat 1 bersikulo 3, niini nga panahon iyang gipatin-aw sa iyang mga tinunan ang daghang mga butang mahitungod sa gingharian sa Dios. Human sugua sila nga mahimong iyang mga saksi sa Jerusalem, Judea, Samaria, ug bisan sa labing hiliit nga mga bahin sa yuta. Bersikulo 8. Si Jesus misaka sa langit, siya gibayaw usa ka panganod, midawat kaniya. Ug siya wala na makita. Sa bersikulo 9. Timan-i nga ang mga tinunan nagpadayon sa pagyahat nga maikagon. Ang uban nagtuo nga tingali ilang gipaabot nga ang panganod mawala ug makita pag-usab si Jesus. Sama sa naitabo sa bukid sa Transfigurasyon, apan hinuon nakita sila og duha ka tawo nga nagsulob og silaw nga bisti. Langit ng mga mensahero. Kinsa nagsulti kanila nga kining maong Jesus, kinsa gikuha gikan kanila. Sigurado nga mubalik sa samang paagi nga ilang nakita nga siya miadto sa langit. Busa sa libro sa buhat, sa wala pa kita gisuginlan mahitungod sa pagbunyag sa Espiritu Santo. Kanila ug kun sa usa nga paagi sila mikaylap sa tibuok kalibutan. Sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan hangtod sa ilang naagian nga mga kalistanan. Paglutos ug bisan ang pagkamartir. Ang unang butang nga atong nahibaluan mao ang katapusang sangputanan. Si Jesus mubalik, dili lang kini usa ka posibilidad, kundi usa ka sigurado nga butang. Ug ang kasiguruhan sa iyang pagbalik naghupot kanila nga gawasnon gikan sa kahadlok ug kabalaka sa mga mangitngit ug lisod nga mga adlaw nga mosunod. Kani matuod usab kanato. Niini nga kalibutan na mahimo nga kita naagi sa kasakit ug mga kalistanan. Apan nahibaluan nato ang resulta sa unahan. Siya mobalik alang kanato. Hallelujah mga kapaglaom. Mag-ampot ta, amahan namo naka sa mga langit. Ginoo, kami mapasalamaton sa imong saad, Ginoo, nga ikaw mobalik sa pagkaduha. Ginoo, sa pinaagi sa imong saad kami tabangi nga mahimong successful ang among pagsangyaw sa maayong balita. Ginoo, hinaot kag tawo madala sa imong pulong. Ginoo, sa pinaagi sa imong tabang kami magahimog madasigon sa pagbuhat dira sa imong pulong. Ginoo, salamat kayo sa tanan. Pasaylo kami sa mga sala tungod kami napakyas sa buhat sa punog sa unahon. In Jesus' name I pray. Amen.